Mayor Acosta nahimong emosyonal sa nasaksihan sa pagkamabulukon o puno sa paghulagway sa bililhing tradisyonal nga kultura isip Pilipino ang napakita sa gipahigayong Pusong Pilipinas Variety Show sa Dakbayan sa Oroqueta sa pinasahi nga pagselebrar sa Philippine Independence Day. Aniya ang kumpletong detalye. Nakadaig si Oroqueta City Mayor Lemuel Merkem Acosta sa pagsaksi sa performance sa mga kabataan nga puno sa paghulagway sa kultura sa usa ka Pilipino nga hinay-hinay nang nakalimtan sa bagong henerasyon. Apan sa maong higayon nga ang tibok nasod nagselebrar sa Independence Day, nakita pagbalik ang kaanindot sa kultura sa usa ka Pilipino dihang gihulagway pinaagi sa usa ka sayaw sa pagkanta sa mga estudyante sa Oroqueta City nga gihulma ni Gilbert Roa isip musical director sa Pusong Pilipinas Variety Show. Ang ato ang performance karong gabi una na-touch kay ko, natandog kay ko, emotional kay ko kay dugay na nga panahon nga wa nato nakita ug wa nato gibandera ang kulturang Pilipino ug nalimot na ta nga kita Pilipino, and we should remember that our forefathers fought hard for this independence, and this is their greatest gift to all Filipinos. Mao kini ang hagit sa tanan nga dapat dumdumon sa katawhan kun unsa ang sakripisyo sa atong mga katigulangan aron madaog ang pagkabot sa kagawasan gikan sa mga banyaga nga misakop kanatong mga Pilipino. Dili gayud kalimtan ang kultura ug tradisyon sa usa ka Pilipino. Sagit nato kusog, kitang tanan moingon, ako ay Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Nalingaw ang katawhan nga naglantaw sa Pusong Pilipinas Variety Show nga hapsay ug nindot nga gi-perform sa mga talentadong estudyante sa Oroqueta City nga gitawag nga Oro Treasures. Imong mabatian ang simple ug puno sa maayong mithi ang kultura ug tradisyon sa usa ka Pilipino. Mahimo kining garbo sa dakbayan ang nakitang maayong pasundayag.